Maayo nga daw kaniyong tanan nga mga suking di paminaw, nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga magkatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Sarah. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. Yesterday once more. RMN Drama presents Handumanan sa Kaawit. Recorded by X Thunder Gaming. Huwag ko magkabante sa cellphone. Jerry, anniversary na to ron. Nagsabot na nga magkita ron, diba? Lagi, pasensya na. Nalimot ko. Pag-order na ako sa restaurant nato na sabutan. Aron maka-preserve ko daan og table nato. Sige, magkita lang ta dito. Pasensya agad kay saan nalimot man ko. Sharon naman sad. Anniversary na to niya, ikalimtan ni mo. Babe, di ba ako kanagin nga busy ko? Nabi ako yung gipadagan nga negosyo. Sige na lang. Sabtonti ka. Pero next time, ayaw na nigbuhata ha. Promise, di na ni mahitabo. Mag-3 years na mo. Ayan na may mga trabaho. Unsa man, wagin may plano nga magpakasal? Day, kung ako li pangutan o ni mo, ready na ba yakit ko? Ayan si Jerry. Ambot. Nga no di ay, uy. Wadi may tabo nga nakisgot mo about Ana? Wa man dayo eh. Oh, mo na giingon nga kung ikaw ready, si Jerry may dili. Ngayon nakaingon man sad ko. Day, kung ready siya, dapat unta nakisgot na siya og kasal. Namoy mga nindot nga mga trabaho. Sakto na mo sa edad. Unsa man nagipaabot ay ninyo, uy? Uy, tuoday ba? Nganong ikaw raman day na aron? Nganong wa mas Jerry? Nako no sila business seminar. Business seminar? On a holiday? Oo. Siguro, more availability po nila kay syempre, mga businessmen and women ba na sila. So busy yun na sila. Hala no? Oh, mamang ka ha. Nahala sige. Uy, hala, si Jerry na? Ha? Asa ba? Dara oh! Hala, nalagay na siya kuyog babae, girl. Sweet kay sila oh. Uyab na niya. Unsa? Recorded by X Thunder Gaming. Sarah? Ingon ka doon na kay business meeting. Lahi day nga meeting? Mahimo ba iyo pag-skandalo din eh? O nga naman, mauwaw ka nga ma-expose ang imong kahimabay nga cheater kang dako. Sarah, unsa pa? O si pasabot ani. Okay, fine. Tika kita na ka. Uyab na ako ni kining akong kuyog. Ug sorry. Pakigbuwag ko nimo. Kay wa na ko na feel nimo. Unsa? Sure ka. O lagi, gago tong akong ex. Way ayo. Dahil ako siya usikan sa akong luha, no? Oh, dahil ka diyo sa nainanawag. Si Jerry na sa tingali ni ay. Ako na sa tumago na. Sa mukag nito ka na, uy. Nahala, sige, bye. Ayaw kalimot sa atong reunion, ha? Tunga ba yakin, ha? O lagi, sige na, bye. Hello? Ikaw ba? Sa may problema ni mo? Di ba ikaw may nakigbuwag na ako kay Mato di mo, wa na kay love na ako? Bisan kapila pa ka mag-ilisog number Jerry aron tawagan ko nga makigbalik ka na ako. Dili na ko. Nakasabot ka? Ma'am, sorry. Delivery rider ko, ma'am. Palihog na kong naon sa imong parcel, ma'am. Hindi mo ko na pwedeng musaka diya sa imong unit. Mato din is guard sa building. Ay, hala, mao ba kuya? Sorry. Okay na, ma'am, paabot lang ko din eh. Tsura lang di ka, mama, para proof of delivery. Sige kuya. Mana, ma'am. Thank you. Thank you sa kuya. Og pasensya kayo ganina. May kaso, mami. Asa naman ka, uy? Nakita na sila ni mo. Naghuwa na lang ko sa kong rider. Padong na ko diha. Ay, pagdugay, ha? Amping ka, girl. Bye. Sige, bye. Gabi, ma'am. May gabi kuya. Ikaw din ni mama, eh. Ha? Ako tong delivery rider ganinang buntag. Nga nagatod sa imong parcel. Ay,
Mao ba? Ikaw dito, kuya? Oh, ma'am. Sakay na, ma'am. Thank you, kuya. Thank you, kuya, ha? Ma'am, basi ganahan ka nga ako na lang po ang makuha ni mo niya. Ha? Basin malisod yung sakay ba? Oh, sige, kuya. Pwede na. Sige. Ngayon lang ko sa mong number, ma'am. Sige, kuya. Mauna ko number. 09. So Danilo day iyang name. Oh, In fairness ha, gwapo siya. Lucky. Nanguyam siya ni mo. Wa pa man hinuon mo sulti pero na ako'y feeling nga padung. Unya ganahan naman ka kaniya. Okay ra ba ya, day? Pero lang. Pero unsa uy? Girl, delivery rider man in town siya. Uy, unsa mo ko niya sa pagbuhi? Ambisyosa sabi ako ha. Dili ko gusto partner nga kontento lang kung unsay naan niya. Hala girl, basig nga po na siya plano uy. Naapod ba yung plano ang tao? Wata kayo pa basig na anay gitiguman. Suyi lang gud. Kasi kung tanaw baya no, buutan baya siya o murag responsable sad. Maayo ka ha? Thank you, Sarah. Isaan ako. Pag-aon og mahal ng tagid ka. Salamat, Danilo. I love you. I love you too. Mao na. Anong mo na magita katuig. Gusto na kong magpakasal na ta. Ha? Mao niya. Will you marry me? Danilo. Sorry. Sarah. Unsay pasabot nimo? Dili ko. Mahadlo kong isugal akong kinabuhi nga kauban ka. Nahibaw gid ka nga nagdako ko sa kalisod. 6 years na ta pero hangtod karon maulang gihapon ang imong trabaho. Sarah. Buotan ka. Og nahibaw ko mahal ko nimo. Pero dili na igo nga rason para nako nga magpakasalan nimo Danilo. Mao I'm sorry. Makigbuwag na ko nimo. Sarah. Girl, dili ka hagbaba ng imo kang Danilo. Kaya wala gud oh, humani mo siya gi-turn down, wala jud ka makauyab og balik. Di ba mag 4 years na sugad ato nabuwag mo no? Oh, Unya wala gyud siya magparamdam human ato. wa na. Mao na tilas na akong pagkakita niya. Ano bun, uy? Kumusta na sad kaha siya, no? In fairness, ha? Lami lagi ilang kape din ni ay. Pag-ura man kuno ni nga nag-open na coffee shop. Mao bitaw. Uy, si Danilo na nagpaingon din ni, oh. Uy, hala. Wow! Hala, nakasakyan na naman. Ug, lahi na kay purma si Danilo, girl. Asinsado naman kaayog dating, oh. Yun lang. Naibabayan di pa kanaog sa front seat unya mabdus. Hala, wife na niya? Padoon siya din ito eh. Ay, Sarah? Hi, Danilo! Hello! Hello, hi. Musuan mo? Niya, okay ra? Ikaw! Loy, grabe ha. Murag asensado naman kayo tang dapita diha, eh. Lagi. Hello, sige o. Kuman ko na ulit ikan sa Dubai 5 months ago. Nagtukod mig negosyo. Ang aga mo kong wife, coffee lover kayo. Ha? Sa ato pa, inyo ning coffee shop? Yeah. Akong wife kita ang gusto ani nga klase sa business. Kanya hilig man siya og bake ug mga pastry. Mao niya. Ako lang siyang gisuportahan. Sige ha. Diyan sa tamo ha. Oh, I hope you enjoy your coffee.
Sige. OMG. Minyo na gid siya, day. When I was young, Sakit kaayo nga mahibaw anak ko. Nga namin yun na day siya. Doon ay part na ako nga nagmahay kong maayo. Kaya ako mong gidudahan ang kaya unta niyang buhaton para nako. Tingali, kung wa pa nako siya gi-turn down at no propose siya nako, ako unta yung asawa karon. Pero lagi, uwahin na ang tanan ug igo na ako sa paghandom sa among kagahapon. Dinhin na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kato mga hikalan kaagi ni Sara nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayong ipangayo. Awit tira kalahan, yesterday once more. Handumana so sa ka aw. Kumusta ganin yung tanan nga mga suking tigpaminawan niiningan dumanan sa usa ka awit. Ilabi na sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong suwat tampo. Ako si Bibi. Sa dil pa ako isugdan sa pagsaysay nga akong sugilanon, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan nang dahil sa pag-ibig. RMN Drama presents Handumanan so sa ka awit. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Barangay Sufatubo, Glan, Sarangani Province. Ang atong matatampo nagdasangan nga baby. Pa, matrabaho na lang ko. Di naman yung ko magpadayon sa akong pagtunga kay nasakit ka naman. Anak, bata ka ba kayo? 15 anyos ka pa nga maghuna-huna sa pagtrabaho. Sige lang, good pa. Aron makatabang sa ko ninyo ni mama. Musupak man ko, wag gihapon ko'y mahimo. Siyang kamo ka managsuon. Kung wa pa unta ko masakit, dili ka gyud unta maundang sa imong pagtungha. Sige anak, kung may imong gusto nga mo trabaho ka, tugtan tanan ka. Angyo ko lang pag-amping, ha? Pag binutan na gyud sa mga kamot, kay dili ka gyud magmahay. Mayo kaming muda o pagpangga sa mong katabang dinis bahay nga buutan. Oh, sir, magbinutan gid ko. Isaad ko na. Mayo, kubaw ka na. Hinoon sa kung tanaw ni mo, buutan mo ka. O kasaligan ka. Dagang salamat, sir. Ug ba ka na makasugod sa mong trabaho isip katabang dinis bahay, ha? Pahuway lang una. Nagkinahanglan ka pagpahuway. Okay naman ko. Magsugod na lang ko karon, sir. Ugma na. Aron magkapahuway ka. O akong asawa na mo'y muhatag ni mo sa ubang instruction din sa bahay, ha? Kung mauli na siya. Sa pagkakaroon, pahuway lang una, Bibi. Oh, sir. Dagang salamat. Uy, Bibi. Naglapa ka pa. Gabi na. Ako gipalaban niya nga akong uniform pa. Aron ako magamit og sa buntag. Uy, wala pa pang uniform, di ba? May tulog ka ba ka uniform nga magamit mo sa imong pag-eskwela, ikapuli-puli. Mas ganahan mo ko sa fitting o nga uniform pa. Gabi naman, good. Kung saan pa man pagkauga na? Ako lang niya ning ipa-electric financer. Aron mauga. Og utaw na lang sad nako ugma sa buntag. Kana! Naaraman daay na. Salamat ha, baby. Sige na, pahuway na. Kay gabi na. Mamata ka pag sa'yo ugma. Oh, ikaw daay pa. Di ka pa mato? Matuog sa ko karon. Mag-check pa ko sa mga pultahan o sa mga bintana. Kung
Natarong mag-lock. Okay pa. Usudan ako sa kong kwarto. Good night. Purbidang anak ka. Pasensya ka na ha, baby. May pagka-spoil na gining bata. Tod, huwag ko magkabantay ni mo nga nagunit og cellphone. Doon na ka ba yung cellphone? Wa man ko'y cellphone, sir. Di sad ko hilig, ana. Pero makamaw ka mo gamit. Oo, ang akong mga classmates sa una doon na may cellphone. Makagamit man ko. Magpapalit unta ko ni Papa. Nya, di man kaya sa among budget. Usa man yung pag-communicate sa inyo kung nawa kay cellphone. Palitan di ka, ha? Pero ay pagsaba sa amo ni mong babae, ha? Nga palitan di ka cellphone. Ay, exulti ko ba mga tao din eh. Ako niregalo ni mo. Ug, ato na ni sekreto. Aba? Hala, gipalitan gituod ko ni Sir og cellphone. Sekreto niyang gitunol nako sa dihang wa pa sila makalakaw si Ma'am. Hala, kanindot sa cellphone. May cellphone na cute ko. Oh, may nanawag. Kinsa may nanawag na ako nga. Wag ko pumaning akong cellphone. Hello? Kumusta? Ay, sir. Ikaw ning nanawag? Oo. Nagka-save niya ang akong number, ha? Saman, may cellphone naman ka. Happy ka na? Oh, sir. Salamat kaayo, ha. Pag binutan ng yun, dili ka gil bumahay. Ayaw pala bighagos imong lawas, ha? Away, san? Naluoy ko nimo. O gusto ko magkatabang. Dili ka gil magmahay. Basta, magbinutan ka lang na ako, baby. Nagkagusto kay ko nimo. Sir. Sir, nahadlo ko. Ayaw ka, ayaw ka. Dili ko pasaktan. Unsaon na lang kung mahibaw ang imong asawa sa atong relasyon. Tingali unsaon ko niya. Nagampi kita sa itong relasyon, dili ba? Usa, huwag ka ingang kadlukan. Dili lagi sila masayod. Baby. Sir. Nak, may nahabilin ka pangahang kwarta para sa imong kaugalingon. Nga murag, gihurot man imong pada ang tibok mong sweldo na mo ni mama ni mo. Okay naman pa. Wa man sa ko'y gastos sa bahay sa akong mga amo kay libre man tanan. Ang ako ba, anak, wa ka na lang unyay para sa imong kaugalingon. Luoy sad ka. Ayaw ko kabalaki pa. Okay ra kaayo ko sa mga kamot sa akong mga amo. Pinangga sad kaayo ko nila. Maayo hinuod kon mao ka na, anak. Salamat nining kwarta nga imong gipadana mo ni mama ni mo, ha? Dako nabigtabang na mo og sa imong mga igso. Kalipay ko nang magkatabang sa atong pamilya pa. Mahal ko kamo. Andam kong buhaton ang tanan, malipay lang mo. Timan ina. Tuwanan ako mga amo, nakalakaw na. O, ako na lang usaon ni Asabay. Huwag ikasayuran ang asawa sa amo na akong lalaki. O kang iyang anak sa tago na mong relasyon ni Sir. Bahala na. Dako ning sayo. Pero pinangga kaayo ko ni Sir. O magatagan sab siya na ako og kwarta. Dako kayo siyang nahimong tabang na ako. Manlimpi na lang ko. Sir, unsaon man ako ini? Mabdos man ko. Ayaw ka ba ka? Dili ko pasagdan. Parangin ko na mo ni ma'am ni mo nga mapahawag ka. Huwag tugutan ko ikaw. Pero, i-boarding house di ka. Ano malayo ka lang diya sa bahay?
Unsa? Tumana ko sa may isulti ko nimo. Mahal ko ikaw. Dili ko ikaw pasagdan. Kinalapataw ko ng bata sa sulti mo sa bakal. Tungkol kay ako ka ng anak. Hangtod asa kutob nga matago na to ang atong relasyon. Nagdagan ang mga adlaw. Nagkadako sa mga akong tiyan. Kutob sa tumahimo. Kinala ito matago ang atong relasyon. Nasayod ka gid nga dako kong minyo. Dili ko gusto nga may skandalo ka. Dong, nasayod ka na kidun sa ko ikaw kamahal. Sa kadako sa kintang sa itong pangitaron. Mahal ka iti ka. Nasayod ko. Mao ka dinundan nga wa ko gid ikaw pasagdi. Gihatag ko ni mo tanan tungod kay mahal ko kayo ikaw. Uy, kinsa nang nanawag? Si Papa Rufo. Siya kining nanawag. Tubaga. Tigaling may problema. Uga, nagkinalag kwarta. May kini apa ko. Hello? Bebe, unsa ka tinuod kining akong nasayran, ha? May nakakita man kuno nimo nga dako nagtiyan. Mabdos ka di ay? Mabdos ka ba, ha? Wala lagi ka musulti na mo ni mama ni mo nga naminyo ka na dahi din, ha? Nganong imo maning gitago na mo ni mama ni mo, anak? Pasaylo ako ninyo ni Mama pa. Patubangan na mo ni mama ni mo ang nakapamabdos na mo. Dako siyang minyo. Nagmahal ko sa usa ka taong minyo. Ginoo ko ni mo. Pauli sa ato. Pauli din eh. Andam kami si mama ni mo sa pagdawat o balik ni mo. Pauli sa ato. Daghang salamat ka na minaw kagod na ako nga mo pauli ko din sa ato, anak. Nagpakauhalan ko ninyo ni Mama pa. Dili kay ikaw rin nahitabo yan eh. Mao nga nakadawat ra kami sa imong gidanghatan. Anak ka na mo. Ug mahal ka na mo ni mama ni mo. Nipasalig ang amahan ining akong gisabak. Natili ko niya pasagdan pa. Magpadadanan kihapon sila kong kwarta para sa among anak. Iya ka ng katungdanan. Kung muhatag siya, maayo. Ug kung dili, maayo lang gihapon. Mabuhi ra gihapon kita dinhis ato, anak. Kauban ang umaabot na mong apo ni mama nimo. Sarili ko. Pinanggakayo ko sa akong ginikanan. Nakadawat sila sa akong gidangatan. Sa pagkakaroon, 3 years old na ang akong anak. O sa kabatang babae. Ug ako na lang sab siyang gibilin sa akong ginikanan kay naminyo naman sad ko. Maayo na lang gani nga may lalaki pa nga nakadawat sa akong maitom nga kagahapon. Nadagma ako kausa kahigayon ni ana. Kay naigugma ko sa usa ka lalaking idaran, minyo pagyud. Tungod ra gyud sa sayop nga gugma. Dini nilang kutob og daghang salamat. More power, RMN.